may buntag ka natong tanan mga igsuon sa mga pangitabo karon sama sa gira, pagsaka sa mga presyo sa tanang mga palitunon labi na ang gasolina o mga linog, mga sakit. Mo ni atong pangutanag yun, ako ba'y paglaom ang atong kinabuhi ibabaw sa kalibutan. Unang-una nga dapat nimo masabtan, sakit ni siyang dawaton, pero dawaton nato ni tungod gyud mo ni tinuod nga giingon sa pulong sa Ginoo nga mo'y tag-iya sa tong kinabuhi nga mamatay gitang tanan. Unya klase-klase ang atong kamatayon kay nga naman gubo ni sa Ginoo ning kalibutan na korap nga kalibutan, labi na ang mga nagpakasala igsoon. Mo ni realidad. So kaning mga pangitabo karon kon kini matuman gini siya kay nakit-an daan sa Ginoong mahitabo igsoon mo nang gisuwat niya daan sa Bible mo na guide niya sa atoa nga sakit siyang dawaton pero mahitabo gid ni mga problema, mga dilubyo, mga gira tungod kay tapuson lagi ni sa Ginoo. Karon kaduha nga ato ang pamalandungan anus man ni mahitabo nga tapuson sa Ginoo ang kalibutan. Ang tubag wala patakiba og anus agyod. Kakanus pila ka tuig karon or karon bang tuiga ang mahitabo ning mga butanga. Pero ang point is kanang samtang wala pa mahitabo ni atong dapat nga buhaton ningon nga naatay kahadlok sa Ginoo sa mga tao pod nga dili aware ani nga butanga, dapat gitang mubiya sa atong mga sala nga mga lagad tas Ginoo. Dili na to huwaton bitaw nga wapabitaw so dili nga wapabitaw balik ang Ginoo, sign pabitaw ni ayaw na huwata tungod gyud nakahibaw ang Bible kag saad, pero ang saad niya nga wala siya nangingon nga mabuhi pa taugma or napabatay kinabuhi sunod nga mga adlaw. Manang karon samtang may kinabuhi pa dili man sayop ni malaglaag ka, lingaw ka, pero ang gusto sa Ginoo nga sa mga gisuwat niya sa iyang pulong sa imong biyaan nimo sa buhaton nimo para malipay ang Ginoo, labi na makirelasyon ka sa Ginoo. Ano man tungod kay mo ni gitinuod nga giingon sa Bible mga kaigsuonan. So manang karon hinaot nga sa atong kinabuhi ang atong paglaom dili na to ibutang sa mobalik ning kalinaw, mobalik ba ning mga presyo sa kuan, mga muusos ba may tabo gini siya ang ato lang paglaom ibutang nato diha sa Ginoo nga pag naa kay Kristos kinabuhi dawaton nimo si Jesus nimo Ginoo manluluwas, dili ang relihiyon, dili ang imong binuhatan, naa kay paglaom sa langit. Kay adto man ta mamuyo man ta didto maabot nga mga panahon kung kay Kristo impierno ka, pero na kay Kristo mamuyo kas kinabuhing walay katapusan na ang kalipay katagbawan og security sa kinabuhi. So mo na siya paglaom nga imong mabatunan. Naot nga nasabtan nimo ni unya sugod ka karon pamalandong og sugod ka nga imong ihatag ang imong higayon sa pagtuon sa Biblia og pakigirelasyon sa Ginoo. Kay mo ni siya paglaom nga dapat nato ang mabatunan og makuptan sa kinabuhi diha sa Ginoo. Ug maro to hinaot nga padayon tang aware sa mga pangitabo o hinaot padayon tang ngalagad sa Ginoo samtang may kinabuhi pa. God bless sa tong tanan o amping ano sa kanunay.